Pinadaya Kapitulo 17, versikulo 3, 7. Atong basahon. Iya akong gidala sa espiritu ngadto sa kamingawan, ug dito nakita ko ang usa ka babae nga nagkabayo sa usa ka mapintas nga mananap, nga mapula, nga nalukop sa mga ngalan, nga mapasipad-anon. Og kini may 7 ka buok ulo, og napulo ka buok sungay. So dinhi sa versikulo 7, matulpas manulunda ngadto kang San Juan, nganong nahibulong man ikaw? Itug-an ko kanimo ang tinago ang kahulugan mahitungod sa babae og sa mapintas nga mananap nga iyahang gikabay-an nga may 7 ka buok ulo og napulo ka buok sungay. Mga igala ato namang natakil ang isyu kabahin sa maong bigaon nga babae nagkabayo matud pa sa atong ibasa nga bersikulo nining maong mapintas nga mananap. Ato naman na siyang nahisgutan, di na nato siya hisgutan kutro doon. Ang ako arong i-focus mga igala is ang kining mapintas nga mananap nga gikabay-an nining babae nga bigaon. Kung kinsa kining mapintas nga mananap, matupas ba ang kasulatan aduna siya 7 ka ulo og napulo ka buok sungay. Ug unsay mga kahulugan ini ato kining diskubrihon pinaagi niini nga panagtuon mga higala. Akong pamatud-an mga higala nga kining maong description sa mapintas nga mananap nag-describe kini exactly sa Santo Papa sa Roma. Ato sang sugdon sa sinugdanan dinhi sa bersikulo 3 nga akong ibasa kaganina ngang maong mapintas nga mananap nalukop kini sa mga pangalan sa lain nga translation mapasipad-anon nga mga sinulat. O unsa kining mga pangalan nga mga mapasipad-anon? These are words nga mga pagpasipala nga atong makita mga higala naa sa Santo Papa. Diha sa maong kalo sa Santo Papa mga higala kini adunay mga sinulat nga atong mabasa. Vicarius Filii sa Latin. No kung sa English pa, Vicar of the Son of God. Kining word nga vicar buti pasabot ini substitute. Pag-ingon nga Vicar of the Son of God, nagpasabot nga substitute sa anak sa Dios. In Latin, Vicarius Filii. So kini mga kaigsunon ko nga mga words of praise usa kini kapag pasipala batok sa Dios. Ang pag-ingon nga puli sa Dios ang Santo Papa. So dili na siya pwede mga kaigsunan ko nga mapulihan nato ang Dios. Hinungdubi nga bisan gani si Lucifer sa Ezekiel. Gihagbong gani sa Dios mga higala. Sa di si Lucifer nagtinguha nga mahisama siya sa Dios. How much more kining usa ka tawo nga nagaklaim nga siya ang kapuli sa Dios. Una nga ilhanan, siya adunay mga pagpasipala, mga sinulat nga pagpasipala. O kini ato makit-an diha sa kalo karon sa Santo Papa sa Roma nga adunay yung gisinulat diha mga higala nga Vicarius Filii in Latin. Nga kung atong hubaron sa English, Vicar of the Son of God. Nga kung atong binisayon, kapuli sa Dios dinhi sa yuta. Pwede na nang imong pulihan ang Dios. Usa kini kadako kayo nga pagpasipala. Mato pa ni Pope Leo XIII on June 20, we hold upon the earth the place of God Almighty. During the Vatican Council of 1870 on January 9, it was proclaimed the Pope is Christ in office, Christ in jurisdiction and power. We bow down before thy voice, O pious, as before the voice of Christ. And God of truth, in clinging to thee, we cling to Christ. Usa kini kapag pasipala mga kaigsoon ko, dili pwede nimong pulihan ang Dios. Sunod nga ilhanan mga kaigsunan ko, moingon ko nga ang Santo Papa mao kining mapintas mananap nga gihisgutan dinhi sa Pinadaya Kapitulo 17. Mato pa dinhi sa bersikulo 3, siya adunay 7 ka buok ulo. Bersikulo 9 mga kaigsunan ko mao kini ang meaning sa ulo. O gikinahanglan niini ang salabutan nga may kaalam. Ang 7 ka buok ulo mao ang 7 ka buok bungtod nga niini nagalingkod ang babae. So ang babae ato nang nahibaw-an nga nag-type kini siya sa Roman Catholic Church. So mato pa dinhi ang mapintas nga mananap aduna siya 7 ka buok ulo. Unya ang ulo mga kaigsunon ko sumala sa bersikulo 9 gihuba dinhi mga kaigsunon ko gihatagan og kahulugan nga mao ang bungtod. So karon kung imong i-search na usab kini mga kaigsunon Vatican City, imong makit-an dito nga Vatican is a city seated upon the 7 hills. So klaro kayo mga kaigsunon ko higalaan nga motumbok kayo sa Santo Papa kining mao nga mapintas mananap. Dili namang tungod kay siya adunay mga pangalan nga mapasipad-anon, mga sinulat diha sa iyang ulo nga Vicarius Filii nga ang kahulugan kapuli sila sa anak sa Dios dinhi sa kalibutan. Kun dili matupas balang kasulatan, siya adunay 7 usab ka ulo nga ang kahulugan niini pabungtod mga kaigsoon ko. Mutumbok gihapon kini ngadto sa Vatican because Vatican is a city seated upon the 7 hills. Kung gusto mo mahibaw mga kaigsoon ko nga what are these 7 hills nga giyak-an ining maong bigaon nga babae nga mao ang Romano Katoliko nga simbahan, these are the hills. Mons Pilatinus,
Mons Capitolinius, Mons Quirinalius, Mons Nirales, Mons Esquilinos, Mons Caelius, Mons Aventinos. So kining pito mga kaigsoon ko kahils, naa diha giplastar ang Vatican City. Naa diha nagyaka ang babae nga bigaon bot pasabot ang Roman Catholicism. Kung imong tan-aw ng mga standard references nga ang headquarters nila mao ang Vatican City mga kaigsoon ko kilan. Di natukod kini sa pito ka bungtod nga mao ang pito ka ulo nga gisugatan dinhi ni San Juan sa iyaha nga panan-awon. So di ta moingon ini nga coincidence kundili mao gayud kini mga kaigsoon ko ang kahulugan. Ikatulo mga higala, ang maong mapintas mananap siya adunay napulo kabuok sungay mga higala. Bersikulo 12. Og ang napulo kabuok sungay nga imong nakita kini sila mao ang napulo ka mga hari. Simbolism gihatagan og kahulugan ra usab dinhi sa maong usa ka kapitulo ra. Now, ang kini napulo kabuok sungay mga kaigsoon sa Santo Papa mao kini sila ang 10 Federated Nations of Europe. Kamu nga nakaseminar mo sa mga end times karon nga mga panghitabo mga higala nga mga seminars, makarelate mo niining akong ginahisgutan. Nga kini sila ang napulo ka kanasuran sa Europa nga nagkahiusa mga kaigsoon kong kahigalaan. O kung gusto mo akong hingadnan ning napulo ka mga nasod, pwede na ko ning nga mahingadnan. Kini nga mga hari dinhi nga gihisgutan nag-type kini sa napulo ka mga kanasuran nga nagkahiusa mga kaigsoon ko sa atong panahon karon. They are already united. Unya nagahulat lamang sila o go signal gikan sa Santo Papa mato pa dinhi sa Biblia mga kaigsoon ko nga atong gibasa, tiwason na to basa nga sa karon wala pa sila kagahom, wala pa sila autoridad. Apan moabot ang panahon nga hatagan sila og kagahom, autoridad sa mapintas nga nanap. Meaning to say, moabot ang kapanahonan nga kining 10 Federated Nations, kining unions of 10 countries mga kaigsoon ko sa Europa. Hatagan sila go signal, go marching order sa Santo Papa mga kaigsoon ko sa Vatican City para musugod na sa ilang nga trabaho sa diha nga i-implement na ang one world government, sa dihang sugda na ang one world religion. Apan I believe nga sa dili pa ni mahitabo mga kaigsoon kong higalaan, tanan nga mga magtotoo kang Kristo, tanan nga matinud-anon nga mga Kristohanon pagalalino na sa Ginoo, pagakuhaon na sa Ginoo dinhi sa kalibutan. Tungod kay kini nga kapanahonan mao naman ni ang pag-rule mga kaigsoon kong higalaan ni Antichrist. Wala na ang mga Kristohanon dinhi sa yuta. Tuwa na ta sa langit mga kaigsoon ko sumala sa saad sa Dios kanatong tanan.